Igsoon ko din ni Kristo maayong adlaw kaninyong tanan. Ngayon yung ubos nga alagad, paterbong kepla, padayon nga nagadapit kaninyo sa ato ang padayon ng pagpangandam alang sa Marianhong Konsagrasyon. O ganiya na kita sa ikakahuaag pito nga adlaw sa atong pagpangandam. O ganiya na kita sa ang tema, mao ang karong adlaw, mao ang Marianhong Pagtugyan, unang bahin ni ini. Karon nga nakumplito na nato ang tulukadaw nga retreat uban ni Birhen Maria. Ado na nakitay klaro nga pagsabot sa panahon nga sa inahanon nga pagpataliwala ni Birhen Maria. Ug nining maong adlaw karon atong balikan ang yugto dito sa tiilan sa krus. Ang mga pulong nga atong madali sa paghinumdum pag muingon kita nga atong balikan ang yugto dito sa tiilan sa krus, wala kitay lain nga mahinumduman kundi ang mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo nga nagkanayon, babae, ania ang imong anak. Ug niining maong mga pulong, si Jesus nitugyang atong Ginoong Hesukristo nitugyan sa tanang katawhan ngadto sa inahanong pag-amuma sa mahal nga Birhen Maria. Gihimo niya nga siya mahimong espirituhanong inahan alang sa tanan. Ug sama sa atong nasayran kagahapon, hingpit nga gidawat ni Birhen Maria kining maong gasa sa uban sa mainitong gugma. Sunod ang atong Ginoo ni ingon ngadto kang San Juan nga pinangga nga tinun-an, yung pinangga nga tinun-an nga nagrepresentar kanatong tanan, nagsimbolo kanatong tanan, nagrepresentar kanatong tanan, ania ang imong inahan. Si Jesus naghatag kanato karon og usa ka dakong gasa, ang dakong gasa sa iyang inahan, isip atong espirituhanong inahan. Ang pangutana, andam ba kita nga mudawat nining maong gasa? Siguro, tataw ka nato ang tubag. Apan ang dugang nga pangutana, apan unsaon man nato kinipagdawat. Mao kini ang mahinungdanon nga pangutana. Sumala pa ni San Juan Pablo II. Ang musunod ng mga teksto sa Ebanghelyo, nagsulti ka nato kung unsaon nato sa pagdawat si Birhen Maria, isip atong espirituhanong inahan. Ugikan ni atong taknaa, sumala sa Ebanghelyo ni San Juan, ang tinunan ni dala kang Birhen Maria ngadto sa iyang balay. Ang Santo Papa naghulagway niining maong lihok sa usa lamang kapulong pagtugyan. Atong makita ang ihimplo niini
diha kang San Juan kinsa mitugyan sa iyang kaugalingon ngadto kang Birhen Maria. Kinsa gitugyan ni Kristo ngadto kang San Juan, ania ang imong inahan. Ang pagtugyan ni San Juan sa iyang kaugalingon ngadto sa mahal nga Birhen mao ang iyang katubag sa kasuguan ni Kristo gikan sa cross, apan dili lang kana. Usa-usab kini katubag sa mainitong gugma ni Birhen Maria kanato. Ang pagtugyan may usa katubag sa gugma sa usa ka tawo, ug sa particular sa gugma sa inahan. Akong pagbasahon ang pagsaysay ni San Juan Pablo II, mahitungod ni ining maong pagtugyan sa ngadto sa mahal nga Birhen Maria. Nitugyan sa iyang kaugalingon ngadto kang Maria sa inanak nga paagi, ang Kristiyano, sama ni Apostol Juan, nidawat sa inahan ni Kristo ngadto sa iyang kaugalingong panimalay, ug nidala kaniya ngadto sa tanan nga naglangkob sa kahinatman sa iyang kinabuhi, nga sa ato pa, ngadto sa iyang tawhanon o Kristohanong ako. Nidala kaniya ngadto sa iyang kaugalingong balay, nga ang Kristiyano nangandoy nga dadun ngadto sa inahanong gugma, diyan ang inahan sa manluwas, nagmatuto sa mga igsuon sa iyang anak, kansang pagpanganak o pagdako ni duyog siya diha sa sukod saga, diha sa sukod sa gasa nga igo sa tagsa-tagsa panahon, pinaagi sa gahom sa Espiritu ni Kristo. Busa, ibansay usab ang pagkainahan diha sa Espiritu nga nahimong papel ni Birhen Maria dito sa tiilan sa krus o sa tinakpang lawak. Kining maong pagtugyan sa kaugalingon kang Birhen Maria nga maanindot nga paglarawan sa Santo Papa, nagdala kaniya ngadto sa kaugalingong panimalay, kinahanglang atong sabton sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo. Iyang gitugyan pag-una ang iyang kaugalingon ngadto kang Birhen Maria ngadto sa pagpahibalo ug unya sa tinago nga kinabuhi ug isip kabubuton sa iyang mga tinun-an. Mismo ni una sa pagtutugyan, ania ang imong inahan. Ug nini mga igsuon, ato ang masayran nga sa atong pagtugyan, sa atong kaugalingon, ngadto sa mahal nga Birhen, atong gisunod ang kasuguan sa atong Ginoong Hesukristo, nga iyang gihimo pag-una, ngadto pagpadayag, ngadto kang San Juan, nga tinun-an sa atong Ginoo. Ug hinaot pa nga mahatagat kita sa grasya nga makatugyan sa tinuoray sa atong kaugalingong kinabuhi sa kinitribukan sa atong pagkakita ngadto sa inahanong pag-amuma sa mahal nga Birhen nga gibiyal kanato sa atong Ginoo diha sa mga pulong, ania ang imong inahan. Mga igsuon, dapiton ko kamo sa pag-ampo, sa pagkuduyog sa pag-ampo nini maong adlaw diha sa mga pulong nga nagkanayon. Marika, Espiritu Santo, nga nipuyo kang Birhen Maria, andama ako sa pagtugyan sa akong kaugalingon sa hingpit ngadto kang Maria aron nga madala niya ako ngadto sa mas duol kang Kristo. Salamat mga igsuon sa inyong pag-uban kanako nining maong adlaw sa palayon nga pagpangandam. O kinaot pa nga ugma puhon, padayon kitang magkuyog sa padayon nga pagpangandam sa barayan ng konsagrasyon. Kini inyong kubos nga nagad Palerbong Templa, nagpasalamat ka ninyo. Mayong adlaw o dalaygon ang Diyos. Anong tindi ng
Ave Maria.